Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Ayaw isira aron makita ni Jaime kung ipakita ko niya ang naong ni Babayhana. Kung makuha mo na unya ang kwarta, balik dayon aron makasibat na kita og mahagbong tanis pangpang ning bayhana aron mamatay. Matuman, madam. Ato na ko. Og nasayod ka na sa imong buhaton, ha? Siguraduha nga makuha nimo ang kwarta. No, tanawa ka na ko. Hayop ka! Salbahes! Naong kagkwarta! Masunog ka sa imperno, Carmina! Ay, dugay pa na. Dugay pa kayo na. Kay mo enjoy pa kung pila ka tuig sa kwarta nga ako makuha. Kay mag-una ka pa na ako sa menteryo. Dili mo malambos! Dili! Paghilom! May lalaki na nga naglakaw paingon sa kong nahimutangan. Jaime, Oh, ako, ang kwarta. niyan ako. Sud ining atal si case. Ambe, itsa na ko. Dili mahimo. Kinahanglan makasiguro kung nga buhi pa si Danny. Hain siya. Nasod anang van. Nganong ikaw lang ang mikanaog? Baylo ang among sabot ni Carmina. Dili ko ihatag ninyo ang kwarta kung dili ko makita si Danny. Pagawasan niyo siya gikan sa kinan. Pagawasan siya! Ikaw na rin ang kwarta. O, magawason na mo siya. Dili! Kinahanglan makasiguro ko. Makuptan mo lang kini kung makita kong buhi si Danny. Kabwisit! Kadugay bang nakatunol ni Jaime sa kwarta? Wala tinggal na masugotam. O saman-saman, kanaugo na pa na ako. Pati yung talaga tuwa na. Basta li pa. Ayaw! Ha? Mawili ka, anang Jaime? Dili ba nga naglagot ka ba niya? Gipahimos lang ka niya. Kana tunguti. Ikaw ang hinungdan aning tanan. Kadaghan pa ni mong tabi, diha. Sige na, kanaog na. Ingna nga patsyon ko kining bayhana kung magpadugay-dugay pa siya sa pagtunol sa kwarta. Pagdali! Hoy! Hayop ka gyud! Hayop ka gyud bisan unsaon, Carmina! Wa kay sama ka hayop! Naibaw ko. Naibaw ko ni Ana. Mo nga ayaw yung kong suwaye. Kay dili tagyod kasantuson. Salbahis ka! Paghilam! Lilion ko sila sa pag-usap din sa giwang nimpultahan sa van. Mitalgod siya na ako. Kalitan pa siyang sikan o kusoga. Animal! Dili ka mo na, boss! Peste mahugop! Agay, mihuot ko ining tumpanan na pin. Kasakit sa kong awa! Ni ang kain mo! Ayaw kong yatak-yatak ni Animal! Nauyog ang van. Kung sa kanay tabo sa sud, kilala may buhaton ko. Dili mahimo nga magpaabot ako din eh. Tingali kung sa nanay tabo ni Danny. May kasikas. Ayaw pagpusil. Ako ni. Uy, sir! Dili mahimo magpabilin ko dito sa mansyon. Ano niyam ka? Mahimo magpabilin ko dito. Sir, nauyog ang van. Wa ba ninyo makita? Naikomusyon nga natabo sa sud. Dili ba mo mula sa pag-atake, sir? Tingalig, magkapantay sila o may buhato na hinoon nga dili maayo sa atong kinahanglan luwason nga si Danny. Pabuton taon na ang instruction sa among labaw sa team. Unsa? Pero... Tingog karon ni Danny. Sir! Ayaw magdagan, sir! Sir! Puwing ako, Tin! Dili ka makaikas di ka na ko. Posila ninyo si Jaime! Posila! Nagtiyo na minimo! Ambi na at si case! Oh, dili kini ang atong gikasabutan. Kanimay mo pa. Igahin mo ka gani ha. Kamugin na nga ituno lang. Tiunan noon ka. Ambi na! Oh, di ba? Posila Dili. ninyo siya! Dili mo kini makuha gikan ako. Kung dili ko sa makuha si Danny gikan ninyo. Posila na! Uy, pusilon ko ka.
Patay! Patay! Uy! May pusulit uli! Animal! May mga parak! Ate! Mao nga surrender na lang aron dili ka sa mamatay. Manabla ko! Manabla ko! Ah! Oy, may dahil kang granada. Boto! Nakabati ka, ha? Ha? Nakabati ka, Dani? Gipusil na sa akong mga sakop si Jaime. Patay na karon si Jaime! Ka! Uy, ka! Ay, ang akong gusto admal ka. Murag na bali ang gusto kay mo gisikaran. Apa! Busto na! Busto na! Sakit na ka! Ayo! Dugay ko na kinit-away buhaton ni mo, Carmina! Agay! Agay! Oliver! Animal! Oliver, diya ka! Dili mo makaikiyas! Sige! Sila ko ninyo! Puslan man! Sige, pusila kay mga matay kang tanan! Wa kanay kapaingnan. Wa kanay kadaganan. Surrender na. Dili! Wala ko! Padali! Oh! Oh, no! Ang granada! Iyang nabuyan! Mamatay na ko! Ah! Sir, luwas na ka. Ha? Wa? Wa ako mabungkag! Wa ako mamatay! Nakita sa sniper nga wa niya i-release ang pin sa granada nga iyang gikuptan, sir. Hinungdan nga mitira siya sa suspitsado. You're safe now, sir. My God! Abi kong katapusan na nako. Abi kong dili ko na makita pagbalik si Dani. Oh, si Dani. Hay na si Dani. Nakuha na ba ninyo si Dani? Luwas ka na. Luwas ka na. Baby? Baby? Ambing akong uyab! James! I'm here. Baby, you're safe now. Hoy! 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 Usa man na, ha? Usa na. Hunungi ka ng imong gibuhat. Ayaw naghagke o gagsas si Daniela. Ako siya. Dani, Jaime, sa ba? ayog bitara si Dani. Paginom! Ako ang hinungdan nga naluwas siya. Busa ako siya. Ako ang magbuot sa akong buhato niya. Nakasabot magkamo. Kung mao, mas maayo pagwa na lang ko ni mo luwas sa Jaime. Kay mas pakatamiison pa na akong mamatay sa mga kamot ni Carmina kaysa pakaslan ka! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!